Nadam na ang Triage area sulod sa Talisay City District Hospital nga moabag unya sa igayon nga magsuway na ang government hospital sa mga person under investigation kon PUI. Si Chelo Valiana sa report. Ang triage area, magsilbing holding area diin susihon sa medical team ang kahimtang sa mga tao nga adunay travel history gikan sa mga nasod sa China, Hong Kong ug Macau. Gitumong ang pagbukas sa triage area aron makadawat kini sa bagang duot sa mga pasyente nga nagpakita sa susamang mga sintomas sa nCoV. I think the tent was really a holding area if ever there will become a worst case scenario. Samtang gipasabot sa Talisay City Health Officer nga ang triage area magsilbing holding area. Apan kung adunay masuta nga person under investigation human mahiling sa medical team sa triage area, dadon kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center din adunay gi-andam nga isolation room alang kanila. Gamiton lang ang Talisay City District Hospital kung mahitabo mang magsugwak na sa mga PUI ang mga government facility. Triage ra siya. There are facility-based nga for kanang mandatory quarantine nga at least 14 days period. Samtang gibadlong nila sa mayor ang kanang responder sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagpost sa social media nga aduna nang positibo sa 2019 novel coronavirus sa dakbayan. Hinuon na ngayo na siya upasaylo sa labing bagong post niya sa social media human maalarma ang mga Talisaynon. Giadto siya sa mga pulis o sa disaster team yesterday to make a public apology. So he did that. He did a public apology on Facebook, but yet again, magstorya pa ko sa akong legal team on what we can do moving forward regarding niya. Uban ni Renanti Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.